sa kamatutunan. May banang kamay wala pulong sa Diyos imong imantala ang maayong balita sa mga katawan sa sa mga katawang buhaw sa kamatutunan. Imantalata ang manya aron masahirap usap sa uban ang kamatuoran. Bisag unsay atong dangatan, bisan asan subok sa dalutan, atong paningkamutan, pagsangyaw sa balangkas sa mga katawang buhaw sa kamaturan. Imantalata ang gumanya aron mabatinan usab sa uban ang kamaturan. Sa mga katawang sa kamatutunan. Imantalata ang gumanya aron mabatnan usab sa uban pinabuhing way katapusan. Sa mga katawang buhaw sa kamatutunan. Imantalata ang gumanya aron mabatnan usab sa uban ang kamaturan. Aron mabatnan sa uban pinabuhi way katapusan.